A few moments later. Agpambot, Bert. Bert. Agpambot adto ba? Ag mga pambot adto. A few moments later. Hoy! Sama na ako sa volleyball doy? Ha? Waday na busulot. Ah, volleyball ada diferensya to? Uy pa. Patag na kaadyo, wa na dihag bunbon. Sa una guys, sa araning habuga ag bunbon, karon napatag na dakto do. Ginoo. Dali ra kaayo makahimo og porma ang balod guys. Na niya na po diri ag pangpang.
Nabali guys, imbis kay ang pangpang tuara dito, niya na po dire. Kani tungod sa dagan sa bawd ka ganinang buntag guys nga arang kusuga. Nagyapon ang mga manginhasay guys. Mangay kay na sila kinason ilam sa bunbon. Mao naman ay kasagarang buhaton sa mga asawag mga kabataan para pangtawid panudan guys. Ang ubang sakayan ani guys, tungod sa kakusog sa bawod, dito na lang namo gibutang dito sa ilawom sa tulay. Total wa may baha. Why bawod dito guys? Dito gibutang ang ubang mga sakayan gisipti. Kay kung diri jud dapita ibutang guys, abunda jud kayo sa habagat. Sa ganinang buntag, daghang salamat sa inyong pagsilip guys. O ako nagpasalamat sa inyong pagsilip sa way post niyong pagtanaw sa akong mga video guys. Bye bye.